إلا الدعاء وأن الأمور لا يزيد إلا البر. Cuman sukadar ama penggulau la utau nadi kindu. Basta ini surat wallah ama penggulau langka, ama penggulau langkan. Ikindu tubuh Nabi. Nah ayah buat tubuh Nabi apakah duduk kau kadar ama penggulau langka, ama penggulau langka. Nah kapamang ni wallah. Ya Allah, uba adina ukurana kana marata. Nah dingkara kempakatan yang maan. Ya Allah, na'umana ukuranakan atiyuma. Oy, agamina sa'anaku. Napakaunutan akong duwi Allah. Sada abon kaulugan. Igap ng gilawi, pakaunutan akong du, naulugan agakir ko. Atis. Kapakati po ito. Oy, ayaw manan yan. Napungan yan kako Allah. So doa, natanong. Kaya mga ulama. So doa, na padanan sa simba ko Allah. Doa. Pagkibabayaan pa na wallah sutaw ang mapasang ikapamanglik wallah. Kibabayan yan. Ano niya ba tayo na hadik? Uway, isa adik kibabayaan wallah kaurip niyan, nasutaw di pamanglik wallah. Dapat na pamanglik ako wallah? Uway, igira ada po nila kanalari ka na wallah. Ya Allah, Ya Allah! Marwa, tali nila ginawa ka. Igira ada pamanglik na kanadaan ka na wallah. Ya Allah! Ya Allah! Ay mana awidakan ipagkagwit o Allah tu Nabi nasutaw at arang ni padatari ng manusia. Manino mo ito ipamang ni padatari ka manusia. Ada takap na tarang ni. Tarang ni ko Allah. Nadi ka mamang ni ko Allah. Kapuman ko niya sa tarang ni. Allah. Lagi mabu na sama niya mananaw. Tabi eh. Na ayak kamay ayan na mamang ni ko Allah. Na ayak kamay ayan na rasid. Di ba halakay? Ini mari kira Peter Roy, Peter Wong, asakura na Peter Wong, Peter Okanin, Pangli Karuna, Terima. Nah ini guna. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Peter Okanin, Pangli Karuna kan, Terima kan. Nah ini bukti kami yang dia debo. Ya guys, Akala kayo, kabama! Kenapa bukan sengaja? Da'am yatir wallah, abakabukila na tabiyong! Oy! Basta atir wallah na 100% and percent! Oy! Magatos na porsyento na ayaw makna niya na tarimaan wallah. Lagi di kamrakay. Ate so, ate Nabi, ate nga mga kagirakan ng mga loma, mga gurong. So kapamang nito Nabi na terima, O Allah, na talo apag keatum papaan yan, talo apag keagawan ng pangningka. Pagaleron, iwakilahu fit dunia, nasa sabagirun, nagkapang niya. Ikadua, o pangningka, na yunakhiru lahu fil akhirah, na ikadua bagi, na rumakis ka sa alungan amori, pununganan sa alungan amori. Na ikadala, na yukaffira an sayyate, na uwan na dusang ka na ipadalason wallah. Na uwan na kisyo batarkatiba na itibakon wallah. Tama na ito na tanawa kaya agaw na panglita. Na ayaw man na uidah ka na susabagi na kabe na maulugun. Pamala, pamali ko pa masatra. Ya Allah, Ya Allah! Ya Allah, nabagi akong kasatra ka po ng siyunir. Nakay ko wallah. So kasat Toyota! Atuli ka ba ya ka? Kas o istolbi? Yan tadi mama, nakapakapihan ka wala. Kas o istolbi? Kadi ka pa kaya ba niya nakapagulog? Aba tingay ya Allah na iman to na! Naulog niya ko sa dong traka. Eh dapat ako naman namali ka tayo. Tinaselo na ako. Ani ulog sa ulog. Ani alati. Atuli terong kaya na pagkabulog ng kamanawang. Kamu dah dikubali terong na ka. Allah, ya mana tahu explain lagi mereka kapamang ni Allah. Ya mana kapamang ni? Nanti mo nga lugar tadi mga kapamang ni, nanti mga mani. Pada sahabat terima kapamang ni dan doa minkan. Pun bangni abang ni kakwallah na makapupong kumusuka ama anak wallah. O penuh kebagai na guru kadung wallah. Api ada abun seneng api ada mo nakakan nakaguro. Api ada bubuay. Api pira ama kapupong kumusuka sa kaya pangaguro kakwallah. Na ayaw perlu boleh tahu tu di materi wallah. Api apa mana ngomong ngarang kumurong na di kulur. Ya Allah.
Dan dia dimamantekan ng ulo. Dan naman yung natin naman naman, ang move na ka, nagyong pag-istorya sa tabi. Ya Allah, tadi mo siya, Ya Allah, baka surga kami ka. Napagiraw kan ko tadi mag-istorya, amin. Nariyan ka pag-isip. Oh, ha? Napili man yung wakad na namin, iparili kami ka. Napigan man ni, mamangani, napagpagin, amin. Nariyan ka pag-isip na ka. Kami ribet bersuali, mandagiro kan na namin, napakanaraka kami ka. Di mawa, amin. Oh, ayaw maanan niya na kailangan na makalit ka kipya sa nakapanglik ko Allah. Kapamanglik ko Allah, ano mo na layo? Nasama na lang. Nasyukuran na mapungulaw-ula utaw sa kanunya na ini masalah ng Allah. Ugay nasyukuran na ka na ay apabakarnon, ay apabakarnon, nasyo kapamanglik ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kapamanglik ko Allah. Na, ikhaliwa tulali. أن الأمور لا يزيد إلا البر. ما تعالى تبنبي شو أمور هذا نتكلم أمور شو إذا لقى نديكو منا تبنبي شو أمور تاو أي تبنبي وهي أمورك لما بنربون كده قد بديكا وإذا لقى أي ما بنربا خلونيا نبي تبنربون كده قد بنونيا كده قد بنونيا Ubay tubo nabi na siya umur, uway, na di kaumanan, na ayaw pa kauman ko umur na sugar na makamapya. Ibarat yan, dito lang ka. Siya rin ang mga pinagamaranaw, siya nga mga lalan. Iapdatan, pibatuan, so pamala, so talag yan. Iplarga, dari mo kanilan! Dari, nangataraga ka, naplarga ko, nabiga ito niyarig. Niyan pera nga mabu. Ilita mo na, sungi sa, napakistak yan nga, nanyan din, hindi siya maprakawa ka. Niyan din lagi! Nanggiro mo ito pada ka apo pa rin sa tarang. Pangita kikwala, pangatas na lang murka. Na ganabot ka ito ang mabiya. Nakipagasulat ito sa murka. Kapulo din ang mga malikat ko Allah. At isa siya din na nakasopa na kapipato natin. Nayaturanan. Binak ito yan. Yung natin sa ubi. Bukan niyo pa ako lunga. Paman na pa kanya nini pamangni. Aliyah tirwe na marata. Allah, kagano magsagano ba ka? Mabiya. Sugano ba ka mabiya? Na basta agano ba kamapiya na ayatum pa na mapakasan kanyan sa maliwanag. Dadali mo mga brud. Grabe na luwag mo ito ba? Na diyan ka akatatangon si Sangka Kingdom of Saudi Arabia. Na sopuki pa kawit yung mga lokasyo. Sopuki pa kawit yung mga karumanyo. Sopuki pa kawit yung mga otayo. Sopuki pa kawit yung mga tumaninyo. Asada ka sa zakat. Sopuki pa kawit yung muna at eman na nakapanganin mo. Uy! Na pada kenan syagir kami kapia-pia apa kauman sa umur. Ay dapat ko nung sina ka na keptingan karo siya mga nageptingan na kata sa pulong ibo. Nagagiro ay matang ko la kapia sasagi bulong na ginaw siya maka. Na pagka kapia du matang na ino ba nande ilungan ako man matang na bulong na sa pulong ibo na ito na sasagi. Kapia dino na kapia katoniyo. Daman tubunan niya, daman niya na mana ibadah sa kasyadaka na alladhi tasaddaqta ala ahlimek na syudin ka di kasyadakai ko mga pamilyan ka. Yung ito ang pagpapakanan ng aking aroma, di ba naman ito kasyadaka? Pag hindi na pamiwala kasi karo mga babay, aray, ino ka na, minimas online lang, parse lang. Bila ka na na, sangi mo. Napagiraw ka mo po, dapat ba mo?